kanindot mga igsuon sa atong salmo responsoryo karong adlawa ang ginoo maayo o maluluyon kamaluluyon o kaayo sa ginoo ilabi na sa unang pagbasa nga atong nadungog diin ang conversation ni Abraham o sa Ginoo nagpadayag gayon sa kamangiluluyon sa Ginoo sa pagpangita o mga maayong tao diha sa Sodoma nga diin iya na laglagon kay puno na sa mga kasalanan o naa makita nato nga naa ang paghangyo ni Abraham nga diin gikan sa maong kadaghanon kung makakita siya ang tao, ngayong anak kadaghan, 50 kadaghan, iya babang naglagon, hangtod na upos ngadto sa napulo. ug ang ginuo maluluyon kaayo nga nagapadayag, nga dili kiniya, kini niya laglagon. Nan, uban niya ng pagkamanggiluluyon nga atong makita o nadungog sa unang pagbasa, Siguro kadaghanan nato maingon nga kalipay ang atong mabati. Sus kaayo gyud sa Ginoo. Sus ka manggiluloy yun niya. Pero pagabangin nato sa ebanghelyo kadali lang. Mao baning ginuha ang gisgutan gi ni Jesus? Mao baning ginuha ang gipuy ni Jesus? Kay nganuman, mura man siya og strict kaayo. Murabag maingon ato mga kaigsunan nga sa atong kasinatian, kung di ka mangiluluyon, istrikto ka. Pwede kang mahimong maayo pero istrikto ka lang. Contrast alang ka nato ang pagka mangiluluyon o pagka istrikto. O ipakita diya sa Ebanghelyo nga ang pagka istriktu, kung ikaw musunod ni Kristo, daw murag na standard. Inom dumi una, no? Pag decision una, masunod ka, no? Maka cope up ka ba sa standard. Unsa may standard? Ang anak sa taway gipuy NPA, no permanent address. Makakaya ka ana? May tumusunod nga mingon, Ginoo, sunod ko kanimo. Pero ilubong sa tunako akong papang namatay. Grabe ang standard pasagdi ang patay nga mulubong sa mga minatay. Estricto ba? Mga kaigsunan, kung atong lantawon lamang diha sa mong dagway nga ang pagsabot sa ebanghelyo nga kini mao ang pagset sa standard sa mga sumusunod ni Kristo. Nan maingon gyud natong nga naa ka nang pagka -estricto. Apan ang punto sa atong ebanghelyo mga igsuon, naghatag lang og dako kaayo nga pagkaklaro klaro nga ang pagsunod ni Kristo dili una sa tanan dili weather weather lang dili weather weather lang na tong usa ka lakang nga importante kayo nga kinahanglan himuan nato kini og desisyon ang dako kayong challenge kanato karon nga atong pangutana sa atong kagalingon, have you decided of your faith? Have you decided? Ang pagtuo o atong i celebrate karon sa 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 simbahan sa Pilipinas 500 years of Christianity. Unya automatic na ang atong pagtuo no? Pagka Pagkahimugso nato, gibunyagan ta, gitudluan ta, human, gikonpermahan ta, unya, natang kabahin sa simbahan. Bata, walay pagdesisyon. Kisa'y nagdesisyon si mama o si papa. Sometimes our faith is there as a gift of God, yet it didn't grow maturely because we never decided about our faith. Who says so that you will become a Catholic? Si Mama, si Papa, si Lulu, si Lula. Ako? Sunod-sunod lang ko. Sunod-sunod lang ko. Mau nga, importante ang atong Ibanghelyo karon. kay gihagit kita ni Kristo nga kita isip iyang tumutuo Needs to make a decision for him that I will follow Christ. Ug kanang paong pagdesisyon, ato kanang gihuna-huna, ato kanang gibati, ug ato kanang gipaningkamutan sa pagpuyo. Diin diha sa atong pagkasumusunod ni Kristo kinsaman din he ang wala nahipukan, ang wala nahidagma, ang walay sala ang perfect nga nakakuha sa standard wala siguro apan mao kini ang kanindot mga igsuon sa atong simbahan gitiwalag ka ba gipapas ka ba sa listahan kay tungod imbis katoliko ka ang imong kinabuhi katuloliko? daghan mga kaigsoonan ang mga sekta nga Kristohanon nga kung di ka makakuha sa standard ah, papas ka Erase. No? Erase. Backslide. Matod pa. Tiwalag. Mauni ang mga words nga atong madungog. kapan sa pagpuyo nato niya ng maong mensahe nga ang ginoo maayo o maluloyon, we cannot put the mercy and goodness of God in a box. But rather, it is always a day to -day invitation for us isip mga disipulo ni Kristo. Nga matag-adlaw, we come, we wake up, and decide to follow Jesus. Kay ang importante sa pagka mag, sa sa pagka sumusunod ni Jesus mga igsuon nga kita nagatubo adlaw-adlaw sa atong pagtuo o pagpuyo diha kang Kristo. There is no such thing as immediately a perfect disciple of Christ. Mao nga ang mensahe sa atong pagbasa is a challenge and invitation. Nga yes, taliwala sa kaluyog kayo sa Ginoo, naa ang iyang pag kanato, sunod kanako. Ang pangutana, nakadesisyon ka ba karong adlaw nga mosunod kaniya? Kadaghanan siguro kanato mingon nga ah, Klaro na na, Father. Dili na na, pangutanon. Na, nagugko diri. Nisimba nagugko. No, oh, nilingkod na guko online nga misa. Clarics na na. Tingali mga kaigsunan, out of habit na lang niha. Pantayan na to. No? Kay nahinumdum ko sa akong nanay tatay sa una. Pag retire sa akong tatay, mahinimbaho na sila. Nga, ipangutanan ako sa una, Nay, nga karon sige naman magsimba. Sa una, Domingo Ramanta. May na ako nanay, so, sa una pagyod, yun no, sa una pagyod, simba-simba. Ano man, palingki ka Domingo, kay mangiyawat, bahala na makatinda, pila ka, pila ka, uh, takus nga ginamus para mabuhi ta. karon kay buhi na ta, nga okay okay na itong ginabuhi, simba na ta. So therefore, It is in there that makita nato mga igsuon Ngadi ay usahay presume and out of habit na lang ang pagsimba. No? Kanuman kay mamawi rata sa atong kakulangan sa una. No. It should be a decision. Today, Jesus, I will follow you. Bisa na, ug naa, ang kadilikado sa kamatayon nga mao ay makapahadlok ka na kung sa simbahan mag, mag online bisa na ugnaa ang pandemya I will follow you today bisa na way kasiguraduhan ang imong gi, gi saad kanamo nga kalipay ug security I will follow you today uban sa maong desisyon kita masaligon nga kining ginuo nga akong gisunod dili lamang nagset og standard kundi siya ang ginuo nga maayog maluluyon nga motabang ug muuban kanako sa akong panaw sa pagsunod kaniya nining eucharistia sa atong pagdawat ni Jesus sa communion pag-ingon nato og amen unta kanang amen matranslate nato sa conscious decision of yes to the Lord that today we have decided to follow the Lord amen